Kay kalibre. Alimango mani, alimango, mga. Isa'y tawag ani. Ay. Kani ba kani? Batada. Mga litson, litson. Bam-e, bam-e. Balbak pa na, dili. Saan tawag ana? Oh, nilat ana. Nilat ang... Oh. Kamote, bod-bod, oh, galid-gid ni, galid-gid. Galid-gid. Kamote, saging, kalibre. Mauna mga handaan. Pero mag-taga-Islam ako muli sa trabaho dito, lambay. Plastic ko man. Maadong pagkain ana. Uy. Oh, dara. Na. Muni uda karon. Papalit ko. Sige ka, ha? Papalit ko. Mapay ko buhi. Oh, pamili mo. O niya na. Kay mga una sila. Nangauna. Kay mga una. Onya ra ko kaot. Onya na. Kay nagsandok pa sila. Nagsandok. Saan na isig ka bidyo-bidyo niya? Oh. Thanks for watching.